Handumanan. Usa Ka Awit. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundo? Ginagalawan, ang buhay ay sadyang ganyan. Mayong adlaw kanyang tanan mga suking tigpaminawan ng sikat na tulumanon ang Handumanan sa Usa Ka Awit. Ingon man sa mga admin, sa mga OFW nga katulad ko, sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi ning akong suwat kaagi. Ako si Churel. Naagat ako sa pagpada sa akong kaagi, pamasin makuhaan kinig pagtulunaan sa mga OFW nga katulad ko. Patadili ko pasugdan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga dagulahan, pagsubok. Gikan sa RMN Production Center, ano kining tulumanon? Handumanan. Usa Ka Awit. Ang nagpada siyang kaagi karon mao kining usa ka babay nga naa kasamtangang nanimpalad sa gawas sa nasod. Ang atong magtatampo nga nagdasangan nga Cherel. And I could never see the two of us up. Paamin na ko, ma. Paamin na po ko, ma. Oh, mga anak, may kadaanan mo. Ang iyong pangkot sa laylay. Naarak ko, ma. Oh, may kanya ka na, anak. Ipamutang na niyo mga bagya, ipangsabit na, o pangaon mo. Kaya nakaluto na ko. Tel? Tel? Te? Sama? Tel, aton niya sa balay, kaya magpalimpyo mo yun niya. Magpalimpyo mo sa amang kuko. O, te. Si Papa, ma? Ay, namasayro. Nangitag pagkaon para makapalit. Para naamoy balon ugma. Ay, mao ba, ma? Kini ako ang color til, o. Lumboy. Til. Nindot pa digay ka mo, cute mo, ano, malinlo. Mabitaw nga. Balik-balik si ko sa imo nga, til. To di ay til, kanang, dili ka mo abroad? Ha? Abroad? Abroad ba? Kabantay ka ni Amalia? Katong, paan ko, ugasawa po ni Ronald ba? Katong, anak bitaw ni uming nag-abroad naman to naman sa Saudi. Ito ang isa to sa Kuwait. Amot lang anit, uy. Pag-abroad, uy, kay nga no. Dagko naman yung mga anak. Di ba si Laylay? Grade 3 naman na siya, nabi anyos. Pwede na na, total naman na yung papa. Tanaw lang lagi na ako, te. Ma, ayaw na lang pag-abroad, ma. Ito, ma, ayaw na lang pag-abroad, ma. Anak, kinahanglan ko mag-abroad. Ayaw ka bala ka. Magkasweldo na niya ako. Magpada ako ninyo. Mingawan na niya. Minimum, ma. Doon na lang panarbaho, ma. Dili lagi, anak. Ayaw ka pala ka. Naman si papa ninyo tinhi. Mag-atiman ninyo. Abay? Ayaw pa sagdi mga bata, ha? Ilaom ko nimo ang mga bata. Ayaw ka bala ka. Magaon ko akong anak. Bitaw ha? Tingali pa babae ka. Nganan ako dito sa abroad. Babae taon. Takar mo ginis. Si babae di lagi tibo. Pantay pa lagi ha? Pantay ka lang dyan. Sige, muatan ako. Babay, ma. Sige, anak. Babay. Pag-ayaw mo din, ha? Ayaw mo papadlong ni papa ninyo. Sige, anak. Mga anak, buhaton ako ang tanan. Tugod ang kaalang ka ninyo.
Uning kamot ko sa gawa sa dasod, anak. Mga anak ko. Dance today, imagine her in your favorite white dress, smiling at you as Ay, sa katapusan, nakatrabaho na ko din sa Kuwait. Salamat sa Diyos. Ang importante nga, na ako'y trabaho. Bisan todo kapoy din Alas 10 na makatulog. Alas 4 na kadlawon makamata. Pero okay lang. Tugudog alag sa akong mga anak sa Pilipinas. Ang ilang mga picture. Ay, kabaga gwapo-gwapa sa ako baga anak. Mahal ko kabo ako baga anak. Giningaw na si mama ninyo. Cheryl? Cheryl? Mom? Are you crying? No, ma'am. I know, are you crying? Do you miss your family in Philippines? Yes, ma'am. I miss them, my kids. I know that. I understand. Because I am already a mother. Tomorrow I will buy a cell phone for you to communicate your children there in Philippines. Tinuod ka, ma'am? Are you sure, ma'am? Ma'am, thank you so much. Thank you, ma'am. Ay, dali ari sa panahon sa. Magtuoy kape naman ko din sa Kuwait. Ay, salamat sa Diyos. Naku, napadala ito sa Pilipinas ba? Manghinahot lang ko nga. Na sila sa maayong sitwasyon karon akong mga ginikanan ug akong mga anak. Oh, ako cellphone ni ring. Hello? Oh, John. John, kumusta lang mama, John? Ang ako mga anak, John. Ha? Silong nahulog sa punuan sa santol? Apa nga naman? Ano ba nilang amahan? Ano ba ka tatawa na? Kubog-kubog lang? Pasagan ng mga bata? Oh, sige, John. Sige, John. Bye. forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. Ay, salamat. Nakabutat ko sa bus terminal sa Maramag. Kamalipayan ko yun. Si John na ka si Dodong. Dong, nara ko din eh. Tel! Kumusta ka na? Okay ako, Dong. Tatasapot ko ito mga unta. Sige Tel, mga unta. John, ang mga bata. Tuarain si mga anak ko. Mga anak, kumusta na po? Ma, imingaw na kayo, may nimo, ma. Ako sa dadak. Imingaw si mama ninyo. Ang inyong amahan, asa. Mani danto siya karon din. Hayop siya. Mani siya. Oo, ma. Mga anak ko man kaunta na mga tunata sa bukid. Ang sakinan, matuta si lola nimo, si lolo nimo. Di ko muli sa bahay. Ma, huli na lang ta sa bahay. Mapaabot si papa nimo. Insi, si ang kulaalan. Nganong niya ka? Bay. Ay, kung talik di bay. Talik di? Mingon ka lang talik di? Kaya nga no, may naong ka ba at tubang ka na ko? Kapag ako ni mong Oh, pasilo ako. Pasilo? Kitapos ko ang atong relasyon pinaagi sa chat sa messenger.
Tungod kay dili ko gusto nga malay kay ang ako bag-anto sa uban nimo. Hindi ko man nilibod. Nga ikaw paghihapon na kanya sa kong kasay-kasay. Pero tubangon ka, ubaturan. Nga dili kita alam sa usap. Dili ko makatugot nga matapos atong panumpa o panaan. Tungo sa mga istorya sa mga tao nga dili tinod. Dili ka tinod. Ang mukha ka pag yun. Ayop ka. Pagkakagnaw nga na mahala ka. Naghago ka sa pagloem ka na ako. Nasayod ka pa. Kung unsa akong inangasa sa kawasan nasod. Gibuhat ko ang tadana. Luha og sikot. Ang ako gidagatan sa abroad. Aron lang makapada ako ninyong kwarta din sa Pilipinas. Paano sa inyong gibuhat ka na ako? Nagluib ka na ako. Nagkako pagsabyak ka na ako sa lapang sa akong matabangan. Dili ko ikaw magkapasaylo. Dili ko ikaw mapasaylo. Bay, sorry na. Sorry. Huwag kayo mo dawat na pasaylo ka na ako. Tada, mamuli ata sa bukid. Pila raming sigilanon, nilabay ang pipila ka mga adlaw. Napasaylo ko ang akong bana. Tungkol pinitaw lamang kita nga makapasaylo. Nakapasaylo gani ang Ginoo. Ako na pagha nga tao. Sa pagikan ako sa Kuwait, nakabalik og isa ka tuig og tunga. So, nakakontrata ko dito duha. Sa pagkakaroon, anaa sila karon sa Butuan City. Gipa-transfer ko ang akong mga anak dito pa eskwela. Ang kamagwangan og ikaduha, grade 8 na, og akong kamanghuran, grade 7. Sa pagkakaroon na ako sa Singapore. And then, sa akong mga ginikanan diya sa Puro 4 San Miguel, sa, kay Papa Yanong o kay Mama Juby. Daghang salamat mapalabi na gid sa akong mga igsuon. Og kanimo dan, daghang salamat sa imong pagtagad niining akong tampo. O kanimo, bye, manghinaot ko nga magbago ka na. Dini na lamang ko kutog daghang salamat og more power ka na tong tanan. And God bless.